We're back for another video. Today is magbraces ta. Let's go. If you're interested, just watch until the end. First step, one kwarta. See you there. Hi, wala akong x-ray. Patanggal ang lipstick. Let's do that. I'm home. Ibtan day ko guys, anya akong diri na part kay nombo siya. Ibtan ko isa kang ngipon kay dili po di isabay ang duha kang ngipon. Well, ano jud kay sa kadi magkasulog na. Kain man. Dili daw ni magbraces guys. Ikaw kakauno gahi. Ang pwede na ako kaunon kay lugaw, trabaho. Ibtan ko gipon, as in sakit siya. Morning everyone. So today is day 1 with our braces. So every time na magkaon ko, pero siya malihok tanan. 1 to 2 years ma-align na daw na siya nga ngipon. Laban! Guys, today is magpa-adjust na braces. This is my first month. Let's go!